Ngayong hapon, daghang salamat sa iyong pagsunod Cebu o katibukang Central Visayas. Maupay nagkuluphain yung tanan sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon sa atong mga kapusong bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Bisan sa kakuwang sa presensya sa mga kabanay sa biktima, gisangat gihapon ngadto sa piskalya ang information batok sa suspitsado nga si Renjen Linis sa kagahapon. Gisangat ang kasong murder bisan walay presensya sa usa sa mga kabanay sa gibatayng si Christine Lee Silawan kay matud sa pulis ang kaso usaman ka public crime. Gipasalig sa suspitsado nga si Renren Lienes nga dili niya bawion ang iyang naunang pamahayag. Diin iyang giangkon ang dinuog nga krimen. Siluan mayroon din na sa kinatibuk ang detalye. 1:30 kagahapon sa hapon. Gida sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Police ang suspitsadong si Renren Lienes sa Lapu-Lapu City Prosecutor's Office aron mapaubos sa preliminary investigation. At ubangan ni Assistant City Prosecutor Sheila Mar Abadia na numpa si Lienes nga tinuod ang tanan niyang giluwatang mga pamahayag sa gidusong affidavit. Ipasabuti ka na may mo ka makihaan o pagpamakawala ka ni sa testimony sa imong kinabit. Nakasabot ka na o panumpaan ba nimo na tanang gisulti dinhi sa imong mga kasaysan tinuod wala ba? Apan way ni usa sa mga kabanay sa biktima ang nakatambong. Wala usab nakapirma og affidavit of complaint ang mga ginikanan ni Christine Lee Silawan. Sa yuniini, gipasabot ni Lapu-Lapu City Police Office Director Police Colonel Limuel Obon nga bisan pa man sa kakuwang og interest sa mga ginikanan sa pag-cooperate kanila sa pagduso og reklamo batok kang Lienes, masaligon sila nga moirog ang kaso tungod sa daghang mga ebidensya nga ilang gihuptan. We endured all mga doubts, sometimes ridicule, whatever. We have endured that for the last 9 days. Para lang among kuan gyud madakop siya. Kay kung nag-file mi og kaso with a different with his name only, muramig ni kuhag bato ipukpok sa among ulo. Samtang ang suspitsadong si Lienes sa iyang bahin misaad nga di siya mobakwi sa mga nahauna niyang pamahayag. Then, karon naging kapas ka kaso, di na nimo bawion ang imong mga naistorya sa niaging mga adlaw? Dili na. Mao na ni siya. Gusto na ko mahuman na niya ang kasuha para gaan akong konsensya nga nakapahaway na si Christine. Nakaasa ko ngayat ako niya pasaylo hasta sa mga ginikanan. Hasta sa katong bata nga 17 anyos nga mapalaya to siya nga wa man siya sa Gahapon, may pahigayon usab og clarificatory hearing ang piskalya uban kang Lienes ug sa iyang abogado. Atol sa clarificatory hearing, gipagawas ang kapulisan ug ang mga sakop sa media kini aron pagsuta nga wala gayoy pressure nga gihimo ngadto sa suspitsado. Gipasalig sa piskalya nga resolbahon nila kini sa dili pa ang piniliay karong Mayo. Uban ni Rinan Tiquinhones, Luan Merondina, Balitang Besda.